Giproseso na sa otoridad ang application for amnesty sa kapin gatos ka mga kanhi rebelde nga dunay mga daang kaso sa Kalamansig, Sultan Kudarat. LGU gilaraw ang pagtabang sa mga bibalik sa sabakan sa gobyerno pinaagi sa coffee farming. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Gilayong giakomodar sa otoridad ang pagproseso sa application for amnesty sa 133 ka mga kanhi rebelde gikan sa 8 ka barangay sa lungsod sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Gipaygayon kini sa Municipal Hall sa maong lungsod nga nagsugod adlawng Miyerkules. Gipangunahan kini sa Local Amnesty Board sa Mindanao, kasundaluhan ug kapulisan, LGU ug representative sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity CON OPAPRO. Sa amnesty sir, kaning nag-apply karon sir, so naka-surrender naman ni sila na ay nanay mga kaso. So karon ang ginakuha nato dito para nga malimpyo na sila. Aminado ang LGU sa Kalamansig nga problema pagyapon ang insurgency sa lungsod. Doon na pa'y mga rebelde ang namuyo sa mga bukirong bahin sa lugar. Busa padayon ang ilang negosyasyon niini alang sa peace building. Insurgency is not military problem. It is an economic and social injustice problem. Isip usa sa paagi aron mabatukan ang ingong social injustices ug poverty. Gilaraw sa lokal nga panggamhanan ang giingong kape para sa kapayapaan. So, yung kapayapaan ko, ang aking kasi ngayon, magtatayo sila ng nursery, bibilhin natin yung bawat seedling na ipoproduce nila at itatanim sa sarili nilang lupa. Tapos bibigyan ka namin ng abono ng 3 taon. After 3 years, mabuhay ka na. At above poverty level pa. Why? Kinumpute na namin yan. Dugang sa LGU, target beneficiary sa mong coffee farming program ang mga daan ng kahibalo niini. Sa kasamtangan, dunay 8,000 ka hektarya sa yuta nga gitamnan og kape sa lungsod. Target niini nga mamahimong 10,000 hectares sa sulod sa 6 ka tuig. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, One Mindanao.